Natanggong ang pipila ka mga motorista sa General Santos City human mibabag sa kalsada ang usa ka natumbang nga punuan sa kahoy atol sa kusog nga ulan ug hangin. Samtang nasunog ang usa ka karaang payag human naigo og kilat. Ani ang report. Milabang na lang sa daprin sa kalsada kining usa ka rider human dili kini makaagi sa mismong kalsada sa Corner Lagaw Road sa General Santos City pasado alas 7 Martes sa gabi. Kini human mibara sa mong dalan ang usa ka dakong punuan sa kahoy nga natumba atol sa kusog nga hangin dungan sa pagbundak sa ulan. Gani giabisuhan matud pa sa City Disaster Risk Reduction and Management Office ang ubang motorista nga natanggong nga moagi sa mga alternatibong ruta. Hinuon natangtang na ang nakababag nga punuan ug passable na ang maong kalsada. Samtang gibati matud pa og trauma si Erlinda Alera diyang nakita og aktwal kung paunsa na igo og kilat ang iyang karaang balay sa usa ka luna sa Purok 15 Lanton, Barangay Apopong. Human matud pa na igo og kilat Martes sa gabi isab. Gilayon kining nagkalayo human sa kilat ug naugdaw. Naigo gid sa kilat. Nakita gid ako, sir. So pagkakita nako sa kilat nga ni anak gid siya, sir. Oh, ni anak gid siya ba ni puwint gid siya dito sa payag. Na-trauma ko karon. Ato mong biro sa kasulod pero natabangan na kay ginainen mabubog tubig. Mga kapuso, mao kani karon ang itsura sa karaang balay nga naigo og kilat kagabi. Gumikan sa gama kini sa light materials, paspas nga kining giabo sa kalayo. Hinuon, walay naangol atol sa itabo. These are natural hazards. Kinakailangan lamang po nating ayusin yung ating kahandaan. Kailangan nating maging adaptive. Unang-una, kinakailangan po talagang pagtibayin natin yung ating mga kabahayan. Matud sa Pag-asa, epekto sa easterlies o intertropical convergence zone ang nasinating pagdaot sa panahon sa syudad. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.